nga atong gikinahanglan aron madugangan ang atong kahibalo sa Ginoo ug malig-on pagyud ang atong relasyon diha kaniya ug mahimo kitang labaw pangmaandam sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa usa ka pag-ampo. Amahan nga langit nun, salamat nga kami makatuon usab sa mga pulong. Salamat sa balang Espiritu nga maghatod ka namo sa kahibalo ngadto kang Ginoong Hesus ug maghimo kami sa pagdawat sa tanan nga kadaugan nga iyang nahimo alang kanamo. Ug karon amo ikong daigon ug simbahon sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manluluwas. Amen. Amo gyapon gihatod ang pagpagumusta sa tanan nato nga nagasunod ni nato programa. Daghan kayo sa tibuok kalibutan gamit ang mga pamaagi sa Ginoo, ma-internet man, ma-satellite, ug unsa pa ang uban nga gigamit diri kauban sa atong mga staff sa Hope Channel Philippines. Dalaygo na Ginoo nining tanan kay kinigihimo niya aron mahatod ang mensahe sa kaluwasan nga kinahanglan nato maangkon samtang kita nag-aalagad sa Ginoo. Atong welcome gyapon ang atong suki na gyud nga kauban dinhi Ma'am Shay Cades Aguinaldo. Hello everyone. Happy Sabbath. Og si Dr. Roger Nomos. Kumusta kayo, kakabsat? Kakabsat gini kayo og ang atong leksyon pagkanindot gyapon. Kaluwasan, salvation. Og ang memory verse wa gyud kun ikaw bisag simple lang Kristohanon, wala kaayo gyud ngayon nga hinimba kaayo unsa ba. Madunggan gid siguro nimo kini nga bersikulo tungod kay mao kini ang gitawag og kasing-kasing sa balaang kasulatan. Ang Juan 3:16. Pwede sa Ilocano sa? Ilocano, Kastalaonay, panagayat iti Diyos, iti lobong, ented na iti bugto nga anak, sa sino man ti mamatikin kwa na saan nga mapukaw, no di ket madaan iti biyag nga agnanayon. So Ilocano to. Na Ilocano da dyan. Sa Tagalog, sapagkat minamahal ng Diyos ang sanlibutan, na ipinadala niya ang kanyang Anak, kanang bugtong. bugtong na anak, Bugtong ang sa Tagalog ana, bugtong bagyapon. bugtong gyapon. Nga sino man sa kanya sino man sa kanya Kaisa-isa. sumampalataya sa kanya ay hindi mamatay kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kini ako ning gisulti sa Tagalog kay memorize naman ito ni sa Bisaya. Kay gihigugma sa Diyos ang kalibutan. Wala na imulabaw nini nga bersikulo. Ang kamatuoran nini nga bersikulo nagpadayon ang karon. Kinsa ang motuo kaniya, wala gyoy kalaglagan kundili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Si Ginoong Hesus ang naghatag kasulbaran sa silot sa sala nga mao ang angayan sa makasala nga mao kita. Kung wala pa si Ginoong Kristo, ang sa giingon din kita makaangkon og katapusan nga walay kinabuhi. Apan kun atong gidawat si Ginoong Kristo, maangkon nato ang Kinabuhing walay katapusan. Walay katapusan. Pili lang ta ni Ma'am Shay, katapusan nga walay kinabuhi or kinabuhi nga walay katapusan. Siyempre, ang atong pilion, kinabuhing walay katapusan. Og dili lang ni siya kinabuhi nga walay katapusan sama panalitan ng mga tigulang karon. Gusto nato nga ma-extend ang ilang pangidaron. Kung imong dawaton si Ginoong Kristo kinabuhing walay katapusan, o wala si Ginoong Kristo katapusan nga walay kinabuhi, o dili lang ni siya kay taas nga kinabuhi kay lisod mapod og kinabuhi Ma'am Shay nga taas pero nagsige ra ka og lubog didto mabitaw na nga dunay moingon nga ako di ko gusto anang maabot kog 90. Na may mga tawo mosulti gyud. Si Sir Boy Agabaw ni sa di ko ganahan maabot kog 90. Kani gideklarar pa niya sa iyang wali, taman ra ko sa 70. Muna ako sige kumusta kay 72 naman siya. Sir, murag 72. Bonus na. Siya bonus lagi. Bonus. Sa maabot man siguro kog 90 ni. Doon ay mga tao nga dili ganahan og taas ang kinabuhi tungod kay Na may pag-antos. na may pag-antos. Pero og taas nga kinabuhi nga maayo pa kag lawas, malipayon, Nindot gyud ang taas nga kinabuhi. Siglarga og binis. Oh. Maka kung na kay kinabuhing walay katapusan pero
dili maayo ang kinabuhi, di ka ganahan. Pero kining giingon sa Ginoo dinhi, kinabuhi nga walay katapusan nga kalinaw, kalipay, Walay sabay, kamatayon. kana bitong ma'am siya nga walay maningil nimo. Walay muhatod nimo sa ospital kay wa may sakit. Wala balatian. Walay haplas. Wala na haplas ito kay wa may arthritis. Walay funeraria. Walay hospital. Walay sementeryo. Walay pag-antos. Imagine nimo ang lugar nga giandam sa Ginoo, kining kaluwasan nga giandam sa Ginoo, kining mga pribilehiyo nga ato maangkon, dili ni siya ikatandi sa atong sitwasyon karon nga bisan pag milyonaryo pa ka, nindot ang imong balay, minilyon o bata na to, sobra pa gyud nga minilyon, naa kay koral, naa kay swimming pool, naa kay private jet, pero ikumpara nimo kanang kinabuhi sa kinabuhi nga giandam sa Ginoo, niining kaluwasan nga gitanyag ni Ginoong Kristo, kining tanan dili ang ayon ikumpara. Mauna nga niingon sila nga kana nga klase nga kinabuhi is beyond imagination, no? Munang gusto gyud ta mo adto didto, gusto gyud ta mo experience siya anak kay Beyond comparison. Kanang nga kaluwasan. Beyond comparison. Ug dinhi sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 9 ngadto sa 13 nagaingon, ug iya usab nga gisugilon kining usa ka sambingay ngadto sa pipila ka tawo nga nanagsalig sa ilang kaugalingon nga sila mga matarong nga nanagyubit sa uban. Dihay duha ka tawo nga mitungas ngadto sa templo aron sa pagampo. Ang usa Pariseo ug ang usa maniningil sa buhis. Ug ang Pariseo mibarog ug ngadto sa iyang kaugalingon nagampo siya sa ingon ini, O Dios, pasalamatan ko ikaw nga ako dili sama sa ubang mga tao nga mga tikasan, mga hiwi, mga mananapaw, ug ako dili usab sama niining maniningil sa buhis, na nagpuasa ako makaduha sa usa ka semana, ug nagahatag ako sa kapulo sa akong tanang pinangitaan, apan ang maniningil sa buhis, nga nagtindog nga nagpalayo, wala gani mo payahat sa iyang mga mata, ngadto sa katasan, hininua, nagpanampok siya sa iyang dughan o nagkanayon, O Dios, kaluy ako nga makasasala. Sultihan ko kamo nga sa iyang balay, mipauli kining tawhana nga mao hinuoy gipakamatarong sa dili og dili kadtong usa, kay ang matag usa nga magapahitaas sa iyang kaugalingon iga paubos, apan ang magpaubos sa iyang kaugalingon iga pahitaas. So imong makita ang duha ka hulagway o usa ka hulagway sa duha ka tawo nga ang isa nagapakamatarong sa iyahang kaugalingon kay Yeah. siguro bisag mga lamas iya hatong ikapuluan, bisag ang kamutitap sa likod iya hato tanan. So he was very ibutang nato nga nagtuman gyud Boastful siya. Yang Nagtuman gipanghambog. siya sa kabaluoran sa Ginoo ug iyan ning gipanghambog. Nagpuasa pagyud. Di apoy usa ka tawo nga makalilisang, tikasan, maniningil sa buhis, makasasala. Apan sa iyang pag-ampo, ginapukpok niya ang iyahang kasing-kasing. Aron makapangayo siya pasaylo sa Ginoo tungod sa iyang pagkamakasasala. So kining kaluwasan, Ma'am Jai, Dr. Roger, interes ni sa Dios. Dili ni siya Yes, sa tao. ang tao magubin siya nga gusto ko nga maluwas. Pero kung mag-iskon tayo kaluwasan, ang number one nga interesado sa atong kaluwasan, Ang Diyos. God the Father. ang Dios gyud. So, ang tao, gusto siyang maluwas. Gusto siya. Maninguha siya sa iyang kagalingon ng pamaagi. Pero ang pamaagi sa Diyos, lahi sa tao. Nga naman, gihatag lang yun niya nga walay bayad, libre. Pinagi kang Kristo Isos. So, ang kaluwasan wala gid tay investment ya. Wala yun. Ang tanan gyud gikan sa Ginoo. Iya sa Ginoo na. Ay tabo nga kung mag-iskot ta kaluwasan, mao nay interes sa Dios alang kanimo. Yeah. Departamento na sa Dios. Kay kung mobalik yun ta sa main text nga giingon dito,
For God so mugamit ganito ng SO nga so sa to pa. Oh, grabe na yung superlative. Superlative. So loved the world. Nya kay nahulog man ang world, nahulog man ang yuta sa pagpakasala, that He gave His only Son, Jesus Christ. And whoever believes, dili yun mawala, kung dili makabatod yung kaluwasan o kinabuhing walay So, katapusan. kining gisgutan ganyan sa bersikulo sa Lucas, Kapitulo 18, itong gibasa, bersikulo 9, 10, 11, 12, nga to sa 13. Doon na di ay mga tao nga nagunahuna nga mabayluan nila ang kaluwasan sa ilang binuhatan. Daghan pa, pastor, daghan pa gahuna-huna ana. Hangtod karon. Hangtod karon. Ngani ang uban nga naghuna-huna nga mas matarong sila sa uban. Grabe sila mutamay anang ubang tao. Yeah. Muna ingon nila, maluwas pa ginamos ka na, ambot lang. Murag di na Murag. pagmamaminaw ng maluwas pa. Murag ikaw na yung gibutang nimo sa imong unahuna ang gitawag og basis. Gimeasure nimo ang tao sumala sa imong perception. Mao gani na nga sa langit mga televiewers, mingon nila nga in heaven there are so many surprises. Surprises. Tungod kay ang mga tao nga imong ginauna nga dili nimo makita didto, Tuwa dito. tuwa didto. Og ang mga gihuna-huna nga nimo nga tuwa didto kay mautoy siguro yung mga leaders unya, grabe to ka mga May mawali. masinulon doon sa balaod sa Ginoo, may muwali, may mupadasig. Mao no oy wala didto. Panginaot na butang nga di ta mapil adto. Oh, mao na atong iampo. Kana- So in yan, other kana. words, kung maghisgot tag kaluwasan, it's all by the grace of God, Mao no? na giingon ako ganiya nga Grasya. departamento na siya sa Dios. Ang agency ana, ang balang espiritu. Ug It's under the agency of the Holy Spirit. Ug moabot ganing nato ng kanang pagkamapahitas on spiritually. Kung maabot nato mga kahigalaan o mga televiewers ang pagbati that I am better than other persons, ato gyud ang iampo. Ato gyud ang iampo kay basig susama unya ta sa pagampo sa usa ka parisiyo nga miuli siya apan wala siya Kay nagtuo siya nga napamatarong sa Ginoo. naagit sa mga Atubangan sa maayong Ginoo. binuhatan. So, kanang atong maayong binuhatan, mga kaigsunan, i-encourage ta na. Kanang pagka magiulion sa ikapulo, ato nang i-encourage. Wala nagkapasabot, nga ato nang i-discourage kay ang kaluwasan libre, gikan sa Dios. Ang imong pagka matinagdanon sa imong silingan, padayon ng tana. Ang imong pagka manggihatagon, padayon ng tana. Ang imong pagka may gugmaon, padayon ng tana. Apan, ayaw gunahuna nga kana bugti sa kaluwasan kabsat. Mao ni ang prinsipyo diha. Ang tao magbuhat og maayo. Okay? Kanan nga maayo tungod kay bunga sa iyang pagkalinuwas. Bunga na siya sa presensya sa balang Presensya. espiritu sa imong kinabuhi. Mao nay mga buhat sa mga naluwas. Dili buhat apa aron Aron Maluwas. maluwas. aron maluwas. siya. Mao na si klaro na gigay na siya. So balikon ako basta kaluwasan gani buhat na siya sa Dios. Ahinsya ni ana ang balang espiritu. Applyan nimo na siya bisan unsa pagkakadako og puhunan sa bangko, dili na siya mo'y basihan para matagaan kag visa para langit. So kung naatay mga maayong binuhatan, praise the Maayo Lord, na, no? praise the Lord. Ipadayon gyud na nato. Pero kana dili maoy bugti o atong basihan sa atong kaluwasan. Tungod kay kita giluwas ni Ginoong Hesus, magbuhat ag maayo tungod kay atong suklian ang iyang gugma sa matag usa kanato. So di nato awayan ang kinibitong magraspito ta sa pagbuhat sa Ginoo nga. Doon na mo kaya akong adunggan nga, ngano luya man mo ka idea sa pagwali. Diri na lang mini apil kay kusog man ang among wali din eh. Diri na to lalisan kana kay ngano man nga magbuot kita sa Ginoo kun maoy gitugot sa Ginoo nga mga pamaagi. Ngano bang gyud nga atong pasakitan ang atong igsuon didto, atong pahibalon sila nga diri lang mi kay hina man kayo mo, diri lang mi kay wali man eh. Nganong kita may magbuot nga kung ang Ginoo naghimo og pamaagi basta ang iyang pamaagi mo nay maayo. God's way is the best way. Kung mao nay pamaagi sa Ginoo nga gidugay-dugay niya nga na-establish ang radio ministry, TV ministry, karon ni paspas na ug sa una nahinay
Mao ni ang gidawat nato nga pamaagi sa Ginoo. Pero kadtong nag-una-una, nahimo na noon nga matawag nato na usab na noon ang ilang relasyon sa Dios o sa isig katao, dili na siya maayo. Kaya ngano ang mission sa Ginoo, dili nato pwede gunitan sa itong mga kamot. Sakto. Isalig nato sa Ginoo o ang tanan himuon sa Ginoo sa iyang panahon, sa iyang pamaagi o sa iyang kabubuton. Ang importante, maintain kita dinhi nga magigugmaay mga anak sa Dios. Mao kana siya ang maayo gid mo nato, Dr. Roger. Sakto na. Sabihin niyo, si Kristo mong grasya, nagihatag sa Ginoo. Nga ngayon nato dawaton. Sa panahon nga itong nadawat ang grasya, kalipay nato pod ang paghatag og grasya sa uban. Giya I-reciprocate, po sa uban. reciprocate na to ang unsa ang gihatag sa Ato Ginoo. na dawat. Manay dili nimo mapugnan ang unsa ang naka nimo. Sakto. Kay kung ikaw mapuno sa balang espiritu, dili nimo pwede i-monopolize Yeah. o i-contain siya nga dili siya mo awas. Basta kay ang balang espiritu napuno kita sa balang espiritu, magkadawat gyud ang mga tao sa atong silingan og mga inawas. Ha? Mga Mailig overflow. Imong makita diri ang grabe nga concern sa Dios sa tao, no? Pwede man unta to maghimo siya laing adan og iba. Pero ang I-annihilate iyang na lang concern, niya. no? Oo. Muna nga kanibitang parable diri of a lost sheep nga ginaihap niya gyud permanente ang karniro og katong nawala. Counter check. Grabe, oh. Pangita gyud niya. Gipangita niya Ma'am Shay, kag ihap man niya. Kusay man gud ta murag wa ta kabantay nga daghan na nga wala kay wa man tag ihap. Kana usapon na siya sa pahinomdom kita nga magbalantay sa mga karnero. Nga naagyo tay deep concern, no? Deep concern. Pila na nagasulod, basig nagasulod. Mas daghan pa ang nagagawas, no? Sakto na. So ato nang matngunan Nindot na kay siya, imong Ma'am Shay. nakita nga pagka-concern gyud sa magbalantay nga mao si Ginoong Kanang Hesus. giniihap ko ni Ma'am Shay, mao na siya usa na siya katrabaho nga murag wa kaayo na nato na bantay. Kay ang ginikanan bitaw, bisag uskadosina pa imong anak, pag ihap nimo 1, 2, 3 og naiusa nga wa pa Wala, nakaabot mabalaka anang alas 11 gabi Ay, Tuog alas yun ko nga 9, ma'am. magpulaw gyud ang labi na gyud ning inahan, magpulaw gyud oy kano sa maabot ang usa nga wala din ha. Oh. Mao unta na ang concern po nato. So kining kaluwasan gusto sa Dios og dili lang siya gusto mga maluwas ang usa, dili ang tanan. Tanan. Ang awit gaingon, the shepherd took a counting on his sheep and found that one was missing in the fold. Ha? Mo na giingon sa kanta. Manang context sa gugma sa Ginoo. O giadto na dito, gipangita o gasamad-samad pagid siya sa pagpangita nini. Pero wala siya nangita, gibiyaan niya nga dili secure ang 99. Parabolo raman pero kini nga parabolo very Applicable. applicable and very practical kaayo nga atong i-aplikar usab sa atong kaugalingon. Kay mao man ni ang tuyo ni Ginoong Kristo sa Lucas 19:10 nagaingon nga ang gingon sa Lucas 19:10 nga ang anak sa tao mianhi sa pagpangita o pagluwas sa mga nangawala. Kana nga misyon wala na imolabot ang misyon. O kanang emission mao na emission sa Hope Channel. Ang ato pagsulti karon naay mga tao nga nabalaka naguol. Naay mga kaigsunan nato nga naluya na sila sa pag-alagad. Apan sa ilang pagkaybalo niini nagmitubuan sila og kadasig, bag-o nga enerhiya, bag-o nga kusog, bag-o nga tingusbawan, bag-o nga inspirasyon. Og sila makahimo sa pagbalik ang iyon nila ang departamento sa Dios sa ihinsi sa balang espiritu nga sila makahimo pagbalik. Og dili na sila balibaran sa Ginoo. Walay balibaran Ma'am Shay.
mo'y kanindot Wala ang gyud kalawasan. kay Nobody left behind. giingon nga bisan ang usa ka makasasala nga maghinulsol aduna may kalipay ang langit. So with so many people, with millions of people, even billions, ang usa ka makasasala nga mobalik sa sabakan sa Ginoo, dako niyang kalipay. Balik ko na to ang punto sa una nga simana sa leksyon sa Heavenly Father. Nga ang pagtratar sa Dios kanimo daw ikaw lang usa. Nga sa diha nga nagunahuna siya pagluwas kanimo, wala na siya nagunahuna sa uban. Ikaw lang gyud ang iyang ginahuna nga ikaw ra gyud ang usa. Single out. Gi-single out kani ma'am. Walay ingon nga ano mabalaka man ko nimo di ka dawat nako kadaghan pa kay mga tao. Binilyon ang mga tao sa kalibutan ug ikaw ang musupak nako unsa may kaguol nako di ba nay mga sulitan say unsa may kaguol nako ug di ka mo dawat nako mura bag usa ka ulitaw nga nangulitaw pero di pud maayo to yang gimo kay pulo man pud kabuk yang gipangulitawhan. Ang yang tuyo nga ug bagsakon sa sa di siya mabalaka kay napay siyam. Sa to pa pagbagsak niya sa may nga unsa may problema nako di ka mosugot na pa may siyam. Pero sa Ginoo once nga siya ngulitaw kanimo aron ikaw mudawat kaniya pinaagi sa hungong sa balang espiritu. Ginoo na giniya nga ikaw lang ang iyang giduol. Nakoy pangutana pastor kanibitang kaluwasan naana ba ni plano sa kaluwasan sa wa pa makasala si Adan ug si Iba? Nana. Pagtuga sa kalibutan, naka-built-in ka ng plano sa kaluwasan. Ngano man, nakabalo ang Ginoo nga ang tao may kagawasan. Pananglitan ng tao mapili sa sala. So unsay remit pamaagi sa Ginoo nga ang tao mawala iya mabawi. So ang plano sa kaluwasan nana bisan pa wala pa matukod ang kalibutan. So praise God gyud sa plano sa kaluwasan, no? Gitagaan gyud og another chance ang tao. Ang pag-design sa Ginoo sa tao sa paghimo niya sa kalibutan mura siya ga-design og usa ka manindot nga building. Nga kanang building nga gitukod sa usa ka arkitekto og civil engineer. Giayo gyud og tukod nga dili gyud masunog ma'am siya. Pero kung imong eksaminon ang maong building, doon na siya provision sa fire exit. Kanang fire exit din ha, wala nagapasabot nga sunogon ang building. Apan, in kaso, og masunog kini nga building, doon na lusot. Ingini po ang gihimo sa Ginoo, nga sa wala pa niya gihimo ang kalibutan o gibutangan yung mga tao, doon na siya provision sa pagluwas kini. In kaso, yan sa Genesis 6, 5 og 6, naguol ang Ginoo. Ngayon, gihimo ang tao. Naguol. Apan, ipadala niya ang John 15:13, gaingon, wala na mulabaw ni nga gugma. Nga, gipadala niya ang iyang buktong anak. Ug sa Roma, gaingon nga, samtang makasasala pa kita. Ha? Okay. Samtang makasasala pa kita. Dili kay, maningkamot sa kag magtinarong di ha, dayon doula dayon ko, dawaton di ka. Dili ma'am. Samtang makasala pa kita, nagpakamatay siya alang kanato. Yang gihatag ang kaluwasan. Mao na ang dapat ilhon sa tao. Mo na ilon sa tao. So sa atong mga televiewers karon, atong makita ang dakong paglaom, no? Dakong paglaom. Muning naata sa Hope Channel, Giving Hope. Giving hope, bringing hope. Naay ato Yeah. ang mga televiewers siguro nga they find themselves hopeless. Hopeless. Pero gidala na mo ang paglaom diha sa inyong O puloy. kini nga paglaom siliuhan kini sa bersikulo sa Juan 1 bersikulo 29 nga sa diha na kita ni Juan si Ginoong Kristo miingon siya, tan-awa ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Praise the Lord. Kordero sa Dios. Kordero nga mao si Ginoong Kristo nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Og pribileyo nimo og kanako nga kita makadawat sa kaluwasan tungod kay dunay nagarantiya niini nga mao si Ginoong Kristo kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Nga pinaagi niini yang gipadala ang iyang bugtong anak nga sa bisan kinsa nga motuo kaniya dili malaglag o dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Amen. Dito sa langit London kalipay, dito sa langit London kalinaw ug dito sa langit
magkita tang tanan. Dagang salamat atong dugangan pagdawat ang inspirasyon pinaagi ninyo sa kawit. Ang bawat sandali ng aking pagninilay-nilay ay nagkatuon kay Jesus at sa dugo niyang nabuhos lahat inako niya upang ako ay matubos upang maibalihik lamang sa piling niya. Nagkatuwang tao ang Diyos na manlilikha at namuhay ayon sa kalooban ng Ama. Tunay ngang ako'y iniibig niya, nawari man siya ng saglit ng buhay ay makamit ko, O Panginoon. Salamat sa iyo. Hirap man ang naranasin ko, magtatapat sa iyo. Tunay ka ng dakila, puso ko'y inuunawa dahil sa kasalanan ko. Lininis ng iyong dugo, sa krus ay nalagot, taglay na buhay niya. Doon niya naihayag ang tunay niyang habag. Nagkatuwang tao ang Diyos na manlilikha at namuhay ayon sa kalooban ng Ama. Tunay ngang ako'y iniibig niya, nawali man siya ng saglit ng buhay ay makamit ko, O Panginoon. Salamat sa iyo. Hirap man ang daranasin ay tunay ngang ako'y iniibig. Amahan nga langit nun, salamat sa kaluwasan pinaagi ni Ginoong Kristo. Ug amo kining madawat sa tanan nga mga televiewers, magakalipay kami niini nga kamatuoran ug kasiguruhan sa ngalan ni Ginoong Kristo nga amo manuluwasan. Sa iyo